Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Oh, God, luwas ako. Um, ah, good afternoon, sir. Close the door. Yes, sir. Magbarong ka lang ba niya? Um, sir? Sir, imo man ko na kung gipatawag. Pila ka na katuig nga nagtrabaho din nining maong hotel. 1 year pa lang, sir. Sir, kung may sama ko na imo, I'm sorry. Please, dili na lagi mausab. Ayaw lang ko taktaka, sir. I badly need this job. Ako na gilauman sa among pamilya, sir. Please. Stop! Sir, Dili ko ganahan og babae nga saba. You will only talk when you're asked. Are you single? No. Talk. single, sir. Good. Sit down. Thank you. Thank you, sir. Kisigihan ako nagtutok. Masabihan tuyo na ako. Ngawa pa masimusulti. Kani, kaihiyo na kayo ko sa kakulpa. Marag mula po sa kong lawas ay ang tinutukan. Marag, masukutan. I like you. Ha? Oh, sir? I think nakadungog ka sa kong gisulti. So I don't need to say it again. Right? Kaganina lang. Wa pa masuod si kong unahuna. Nga gusto kong mutik over ning negosyo nga hotel sa among pamilya. Only after. May parang siyahog. May padaol siya na ako. I saw you. Sir? Sugurog ma. Dili ka na mo report sa imong trabaho. Ha? Sir, imo ko taktakon? Sir, nga naman. It's because you're going to report directly to me. Ha? Wa ko magkasabot, sir. I told you. I like you. O gusto ko nga ikaw ang mamahimo kong personal secretary. Bigger position, bigger salary. Sir, tinuod? I don't joke around. Oh, sir, thank you. Dako kini nga opportunity para nako. Pero sir, ang tinuod wa pa ko experience ini maong trabaho. Tingalig. No worries. You will experience it all with me. Ha? But I want my secretary to be available for me anytime needed. Gihikap niya nga ako now. Nanggahi ka. Did I scare you? Sir, can I tell the truth, sir? Of course. Kuan, sir, nahadlo ko. Tingalig dili na ko ma-meet ang imong expectations. Well, I don't expect anything from you. Just let me grab you anytime. Ha? I like your reaction. So virgin. So epic.
Leave now. Oh, Thank you, sir, for this opportunity. Oh my God. My God. one thing more. Sir? Gusto kong inigabot na kaugma sa kong opisina. Andam ka na. Ha? Andam ka na mamahimo ni kong sekretarya. Meaning, my coffee is also ready along with you. Okay. Okay, sir. 30 minutes before 8 a.m. Niyan ako, sir. Okay, go now. My God. My God. Marapahabo ang akong kasing-kasing sa kudukan. Dili na ko front desk. Secretary na ko. Og mas dako ng akong sweldo. Mas makapamalit akong daghan nga mga butang. Gosh! My God! My God, salamat kaayo! Balitaan ako si Dave Inis sa akong pag-abot. Oo, dili pangutloon ang mga buwaks rosas kay masabad ka. May tunok na, oh. Tana. Ato ta sa asbi, kay hapon na. Human naman tag pamisibis mga tanaman. Manaka na taas. Dali, dugay hinuta na kadigamo ronda. Mag-size na. At na, manghimasa sa kang daan, aron makatog ka, humagkaon. Elaine! Ano, saan na ron? Uy, Mama! My good news si Mama! duo ko. Ay, hinay lang, oy. Ay, pagdagan, oy. Maabot ang bitaw na. Ay. Nay! Nay, mayang hapon. Paamin ako, Nay. Oh, kanulian ka sa Diyos. Ano, sa'yo naman lagi ka karon. May traffic, Nay. Og sayo sab ang akong out karon. Alili! Ako gusto Mama! Kahumot aslom sa ilong. Ay, Oy! nagsige, managukod-gukod, goods, mga alibang-bang. Si Dave, Nay? Tuas loyo, ay. Naglaog sa mga hayupan. Ato na to si tatay nimo. Ato balitaan nga mas nindot nagtrabaho sugod og mga adlaw si Mama. Ato sa namo sa luyo si Dave, Nay, ha? Oh, sige. Padayon lang kay mo saka kong unas taas. Namiss din mo si Mama? Oo. Namisab ka ni Mama. Matagagayon nga malayo si Mama ni mo. Mingawon, check ko ni mo, Elaine. Kung mahimo pa lang ay nga dadun ta ka bisan asa ko paingon. Dadun ta ka, anak. Dira. Dira pagpuyo good. Muta tanawa. Nan, hayabo na hinulamaw. Ay. Oh. Ga! Dira ka. Huwag ko kabantay na. Sabag yung mga baboy good. Nagilog sa laog. Hayabo na hinunguban. Ay. Unya na hikap na ako og kiss. Bawa pa kay kag lamaw. Ay. Sorry. Wa man di ko magkapanghulaw. Magkapagkugos malagi ng dalagang gamay nimo. Away, tatay. Give mama. Agoy, mahurot man ka ng ngipon ni mog sayo. Ha? Wa para ba makompleto? Lulipat na sab? Lambi. Aw, lambi bitaw mahurot ang ngipon nimo? Ay, sige na lang, good ka. Wa man ko ilaing na una-unaan nga ikagasa niya. Nalabyan maguna na ako ganina sa daplin. Kana nala akong gipalit. Basta lang may ikagasa ko ining baby na mulag. Mama. Mana ka diha? Bawa sa dinhi. Uy. Manglimpyo pa ko na ning ilang ad. Inig human ako nilaglaog. Kini mga babuya, mga paraygon kayo, mga sipat ba kayo? Ako sa ning tiwason ha? Ay, unya na lang na. Kay balitaan ta ka, uy. At taas na. Usab na ha? Murag happy lagi kay ka. Nakadaog kag luto? Marag. Kaya na-promote ko ga. So good ugma, personal secretary na ko sa among big boss. Dili na ko sa front desk. Mas dako na nga akong sweldo so good ugma ga. Mau ba? Good news. Gani. Madungaga na unya ang imong gipambuhi nga baboy. Ganahan magkakamang negosyo ana, di ba?
Oh, oh kayo. Pero Inigsweldoon niya nako kung tinuod nga mas dako na ang ako madawat. Magpalitag anay nga baboy aron imong pasanayon. oh, ha? Salamat ga. Unsa man, okay na ba ang akong porma? Sa kanunay. Simuta sa kuno kopi. Basin pagdili gana ng akong amo sa akong baho. Basig mo pala niya pagsugod nako itaktak nako. Kahumot nimo. Lami mangganik ang dili palakton. Lumluman lang ka din sa bahay. Sa? In your dream? Kausabi. Puyo ha? Puyo, malate na ko. Iniraba ko nga 30 minutes sa wapay 8, maabot na ko. Mabad-record unya ko. Strictor ba kayo ang among boss? So, lalaki? Mm. Basta nun? 30s? Gwapo? Gwapo, pero mas gwapo ka. Kay love ta ka. Oh. Mas gwapo din ako kung dili pa ko nimo love. Ayay ka. Bisan dili pa ta ka love. Mas gwapo paghihapon ka kay niya. Kahumot ragid og ang kwarta ang iyang advantage diha nimo. Pero sa ubang bahin og hiyas, wa na mo lapaw pa nimo. Lapad ba sa atay na ako nimo? Gani, buutan, kugihan, masinapoton, mangkihon-naon, mapinanggaon. Sa pa may kong pangitaon, di ba, wa na? Kung kwartahan lang kaga, awa na. Perfect na ka. Sa ay ka pala ka. Kay bisan butangan pa ko sa kong atubangan og pila ka gwapo og unsa pa kadato, dili og dili ta kapulihan. Isaad ko kinaga. Ikaw lang. Ug ang imong gugma. Paiko na. Kuptan ko ang maong saad ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!